Aray! Ate agong mo tatamanan. Medyo makwan. Nagbangsit tayo mo. Magbangsit. Guys, numalagip yung aja may nagpa-check up kanya kidi. Nga ti sakit na dahil ito'y nangato ti pride na tata nagsubli. Nakonfine dito'y makon clinic kon. Kita nyo ano eh. Ma'am. Kumusta ti? Anya, kumusta ti? Kumusta ti marikrik na yaw? Nadigar bagbagi, kagpanatang na. Kagpanatang kayo? Ano nakapsut ka? Ikang kaswero. Talaga napig na nga ito ati kam ni, gurigur mo. Ang katiswero man nga raw. Kapin natin urak mo. Nagliglindan. Kaslamok ko dahil ito ni uratan. Lalaki lang ti uratan daw. Okay. Relax ka lang, tayo itutok ko dahil ito yan. Aray! Haatan ka na sa kaya ito. Kasi swero na. Di ba si Kadyo may nagpa-check up kanya kidi nga na nga ito ti pride mo? Wow. Anya man itatan ti sakit mo. Nangato ti fever ko. Na po talang na ti amok ti sakit mo nangato. Agori ka man ta check up man dahil ta kon. Dahil ta karabukob mo na sakit? Medyo. Agori ka ta check. Apo madiyo. Medyo ati karabukob mo ke kuha. Medyo barado. Nagatal? Medyo daw. Nagatal. Nagpakasi ka mabasit. At agong mo awan mo problema na. Nagpudot tirong mo nga. Napudot. Agoray ka ta check upon taman na. Nagbangsit talaga tayo mong dog. Haan kasi dito asadag kami dahil tingiwat agong mo. Agak kata-katawa kami na kasano nga ma-check dahil agong mo. Nagbangsit talaga tayo mong dog. Ala ni Apo. Resetahan ka dati agas mo niya. Dati agong ati sakit mo. Karabukob tinagong. Daytoy. No mapadakkel mo daytoy. Maagasan ta aga atakwam. Dayta sakit lang, padakkel lang daytoy. Madi nga dumakkel dayta dok, kasta na dayta. Ama, tumakkel dayta. Tumakkel to pa daytoy ko ano kano. Apro-apro sakit dok. Dumakkel no ka? Dito hindi pasyente ka nagsublima din. Kaya nagsubli-subli dito eh. Sa baling sa matirantanan mo, siya subli-sublianan na. Wala.